Oh, hello mga idol. Deta karon sa pangpang ha, deta karon sa pangpang. Og tan-awan ninyo ba ayo mga idol? Na ako'y pabuhat sa ako mga artista mga idol nga challenge. Ang tawag sa challenge kini nga challenge no kay kuan. Pinakalisod gini mga idol nga challenge mga idol. Og kanang sa makakita niining video mga idol, ayo lang ninyo suna og dili makaya. Ako ni sila platayon sa pangpang mga idol no. Okay. Di na ta maglangan. Ato nang sugdan. Sigaw ba, sigaw. Sige, ready na ang tanan. Ready! Sige. 3, 2, 1, go! Sudah. Silatay na sila mga idol. Agoy, agoy, agoy. Agoy, kinagunagin si Maxoy. Oh. Adto ni hangos gyud si Tunyo. Oh.